Narang utol. Ya pultag na. Oh, pultag na. Siya, sir ko. Pultag lagi na. Pultag mo ganing. Oh, pultag na. Ayaw be. Nara dia. Ay bitog ni pultag na. Nah, pultag lagi. Oh, sige. Sige. Ato na ko. Kini kay pultag. Pultag yun sa mananap. Ingon pultag empty man lagi na eh. Gaya po guys kung uyab po eh. Diri man na mong kamit apo. Oh shit! Oh shit! Gaya kayo eh. Di ako laro. Pre. Oh, masuk ko sa imong motor, be. Kadali lang. Wala ka magmotor oh. Kaya na kuya, jika ba? Kamay lang kay tubig daw oh. Basig mahutan ko ani. Ay, kabalaga kay magbalik. Ano, pultag ako na bahala ng motor mo. Pultag. Oh, pultag. Pultag na wala magbalik. Dali na kayo. Naong ni mo pleb. Pero bagid masaligan bay. So, magkapriwa kay sali sa kuha nga. Balik lagi na pultag. Lagi na kayong patubil mo ko. Patubil mo ko daan. Patubil sa imo. Pultag na siya. Pultag na, pultag. Pultag na. Oh, sige sige kuha. Yabi oh. Ha? Wow na ko. Sige sige. Ay, igulat ang sika ito. Pultang pre ha, pultang. Oh, pultag lagi. Ikaw balakaw. Ay, dali ko. Nabalik ako, pre. Dali ako. Uy, pultang pre ha, pultang. A few moments later. Kaya kay ni mo pre ay. Dala motor mo. Kanina ka mo gulot pre. Kung gali kay layo mo kay itong sika god. Ako giyatan. Ako chika wala ko natabo pre kay. Dugay Ay, kay. ano man no? Dala motor. Ya pultag na. Oh, pultag na. Siya, sir ko. Pultag lagi na. Pultag mo ganing. Oh, pultag na. Ayaw be. Nara dia. Ay bitog ni pultag na. Nah, pultag lagi. Oh, sige. Sige. Ato na ko. Ila yung mananap di pultang yun dia. Kini kay pultang. Di pultang yun sa mananap. Ingon pultak empty man lagi na eh. Empty yun. At naisahan na po ko sa mananap po. Saan ako pag-uli karon na empty naman eh. I don't want peace. I want problems always.